guys, for today's video, walking ta kay overweight ta. Yeah, walking ang baby, walking ang pregnant from Kantiso to Kaichukan. Natasa tikala Ginoo ko. Las dos na pronostikal. Abot sa schedule ka alas 4. Walking. My God. Laban buntis. Walking ang buntis. Ay, kaway ta. Kay sakit ang akong tiyan, gikapoy. Dala ko og payong in case mulan. Pero wala, may balong tubig. Very good kay dirang dapita. So, walking. Nata diring dapita kahit papano ay dayo natagtulin, pero wala patasinta. Okay ra na. Diba, maling kapuya, good luck na lang sa atong bikog ano inyang gabi magpiyabaw na punta kahit pambikugan. Oh my God, laban buntis. Anong kusog ka mukhaon? Tagam. Kusog man mukhaon. Tagam. Walking ka ngayon. Mga trabahante ni Maring Juna. Hi guys, update. Natadapod sa entry. Mainit. Hapit na ta. Hapit na ta bikugan og nilakaw. Good luck. Ginoo ko.